PBBM gipahunong ang discharge ug gipromote ang sundalong nabuta sa gubat. Gipahunong mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Complete Disability Discharge, CDD, ni Captain Jerome Jacuba, ang Army officer nga permanently nabuta atol sa anti-terror operation sa Mindanao. Naigo si PBBM sa viral farewell post ni Jacuba, diin makita ang iyang pagkamaalagad ug pagkamaayo sa serbisyo bisan pa sa iyang kahimtang. Tungod ni ini, gisugo niya si CSAFP General Romeo Bronner nga undangon ang discharge, ipromote si Jacuba ngadto sa Major ug hatagan siyag Major Adaptive Duties nga makapahatag og bili sa iyang 15 ka tuig nga eksperyensya sa military. Ningon pa si PBBM, bisan nabuta na daghan gihapon siyag maserbisyohan, daghan gihapon siyag maambag para sa nasod. Usa ka kusog nga mensahe nga dili pasagdan ang atong mga bayani ug mas kinahanglan nato sila karon. I-share nato ang story ni Major Jacuba para ipakita nga nagbarog ta uban sa atong sundalong dili mo surrender bisan sa kangitngit.